Human nga nabunyagan si Hesus, siya mihawas gikan sa tubig, ang mga langit nabuksan, ug nakita ni Hesus ang Espiritu sa Dios nga mikumsad diha kaniya. Bisan pa kun si Hesus gipanampun sa Espiritu Santo, ug ang Espiritu uban kaniya sa tibuok niya nga ginabuhi, siya karon makita nga gigahuman sa Espiritu sa pagtuman sa iyang matubsanong misyon. Ang usa nga magabunyag sa Espiritu karon gibunyagan sa Espiritu sa pagpahinuod sa iyang publiko nga ministeryo. Ang mga propeta sa daang tugon nagpahibalo nga ang pinili nga alagad sa Dios paganihugan sa Espiritu. Ania karon ang akong sulugoon nga akong ginapataas, ang akong pinili nga kaniya ang akong kalag nagakalipay. Ako nagbutang sa ibabaw kaniya sa akong Espiritu. Si Hesus mismo mikutlo gikan sa Isaiah 61:1 sa sinagoga sa Nazaret ug nagpahayag sa katumanan niini nga panagna diha kaniya. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Si Hesus misaad sa daghang mga higayon sa pagpagana sa sama nga Espiritu ngadto sa iyang mga sumusunod. Ang iyang mga tinun-an mao ang magpahayag sa maayong balita sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Hesus, human lamang naggamhan sa Espiritu gikan sa kahitasan. Dili nato masukod ang atong abilidad sa pagbuhat sa atong pagkatinawag ug mga buluhaton nga gihatag sa Dios uban sa atong kaugalingong kusog. Tungod kay kita kanunay nga mabalaka ug mag-uol kon atong buhaton kini. Kadtong nagatuo kang Hesus, adunay saad sa Espiritu Santo kansang gahom makahimo kanato sa pagmantala sa ebanghelyo nga mahisugod. Mangayo kita og inadlaw nga pagpuno sa Espiritu sa Dios.